Agoy guys, wala kayo guys. Oh, tay, kapasilog yung talisay guys. Yung motor guys. Ay tani guys. Tay kasagingan dito atong masilogan ni ron. Bantay karon kasagingan na ka. Bo. Apa kalamban ba? Dari kasal ba? Pero aray kita kasagingan guys. Kita ta kasagingan guys. Agan pa dito uwan kayo. Safety ni diri. Oh, bantay ka. Oh. Dili ka. Ha. Oh. Kasagingan guys. Ari mi diri mo silong. Kung kauban ito pinagtawag-tawag ko man kay may mga important things. So diri ko pasilong sa kuan. Sa kasa. Money ang kasagingan guys. So naghagdahon pero lapos gyapon uwan. Lumboy ta guys kay tuuan kayo nya tugnaw. Lumboy gyud na lumboy. Di ka nang dangdang kas kayo. Mawang tugnaw. Silong yun. Silong ay! Samang ka diha. Tilipapad man ka diha. Tilipapad, tilibaba diha. Dasok ng animal. Ito naman dasok naman kayo ni. Ang trabaho. Muhuman. Ay dasok. Anuwan.